Welcome to Carbon Market. Aning video ha, dili ta mangumpra kay mag food trip ta. Ha, naday ka food tripan diri sa Carbon. Ipakita na ko sa inyo unsay mga hidden na karinderya nga gi-offer ni Carbon Market sa interim building. Tanaw na to asay mga lamian, restaurant level na mga lasa, mga presko, mga barato, 5 pesos pud ni. Grabe ka barato diri. Mga bestseller o mga paborito ng mga taga-Carbon. Sorry, I like Mascobado. Kung sa itong mga pagkauna, tanaw gid sa kapusan kay daghan kay klase-klaseng mga lami na imong makitaan. Kung may langay pa, proceed ta sa next stop. Let's go. Dol, welcome to Carbon Market. Ari tigkumprahan, bagsakan sa mga pinakabarato ng mga lamas, dry goods, wet goods, vegetables, spices, and tanan. Daghan kay diri, hustles and bustles, gulay, healthy living, karne, tanan na address Carbon. Mao ni pinakakaraan and the largest market diri sa Cebu. Mga Carbon mangani ka, syempre gutomon pod ka. So mao na ako ipakita sa karon naado kuno ng mga nakatagong karinderya sa ilang mismo interim building. Unsa man ang interim building? Building na siya sa Carbon Market, sakop na siya, na pila ka floors ug sa sulod ana naa pod ang opisina, naa di mga klase-klase mga baligya, pero karinderya palang daan, daghan kaayo na. So muna ako ipakita sa inyo ha. Tara, let's go. Watch this video. Dol, ako mo tana ko few of the vendors diri about the karinderya kung asa sila magkaunan ug asa dapit. Ay, may buntag. Kanang nay mo tana ko ba? Nay karinderya diri sa Carbon Market? Naa. Asa dapit sa Babaw sa interim. interim building gyud. So naa gid kananan sa sulod. Oo. Unsa na floor nay? Second floor. Ah, diha pud ka magkananan. Oo. Unsa may mga pagkaon na dito sa garan? Tanan naa. Sulutong bahay. Oo. Ah, okay, sige. Nakay pambato dito nga ika-recommend nimo nako kaunon unsa na putahe? Nay pasayan, Uy, mga Seafoods. isda, o mga seafoods, ano, Seafoods. mga baboy. Depende. nag-diet man ko gana ko gulay na pod. Naa paliya. Salamat kay nay ha. Tudol lang sad kay next pangutan-on diri isa ka vendor diri sa. Uy, namaligya kag tawgi. Yes. Uy, kana preskuhan ni kay wala pa jud siya mga itom-itom mo. Grabe ka lang, nasa siya alugbati diri og mga Lemon. oh, kay lusot, maka-smile jud ka. Pila may mo limon sito? 80 ang kilo sa brato ri diri. Pani bago pa jud, fresh pani, bago pa niluto. Ay bago pa tanom day. Ay bago pa harvest. Sige mismo tana ko ba magkaunan ka sa interim building? Yes, makaunan ko dito sa second floor. Sa second floor Interim kita. building. Sige, unsa may ka-recommend nimo sa kuha na pagkaunan? Na dito, pwede ka makadito balbacoa sir, inununan, lutong pangbahay, na dito. Oh, ba? Sige, salamat kayo, miss ha. Thank you, welcome. Sige mga idol, may buntag diha. Dol kanang nay, kasuhito mo ang karinderya sa interim building? Wala ka na sa kuha na doon, second floor. Sa second floor? Diha sad mo makaunan. Oo, diya. Pero unsa may kasagaran putahin yung kaunon diha? Ako na klase, idol, na yung mga seafoods, na yung mga adobo. Bakasi. Susto. Nay mga balbacoa. Balbacoa kuan. Oh, sige dol. Try lang ito, idol. Unsa i-recommend nimo dol nga pagkaon sa interim? Ay, nagkasabaw sa nga to. Sabaw imo recommend. Ikaw dol, sa imo i-recommend? Balbako, idol, mga Sus! bakan, latan. Ay kana dito itong paborito. Salamat kay Dola, try na mo kanto. Sa kana pagipangutana mga maulawon man sila oy, pero at least nakampante ta nga naago diri kananan sa sulod sa Carbon Market sa interim building. So excited na ko, musaka na ta, let's go. First stop sa tong food trip, syempre mamahaw sa ta. Mao na gani kag pamahaw, naa sila ultimate breakfast ng mga Cebuano. Isa sa mga idol ng mga breakfastan ang Puto Sikwate or Puto Maya. Naa diri sa interim building sa Carbon Market. Paspas pa nimo mo putos o grocery nimo. Kani di magkalupig. Mo na ako pakita sa inyo atong first stop, mga ona ta o Puto Sikwate, let's go. Dol, may buntag. Sakto na akong pagkuano kani si Melodies Puto Maya, murag mao ni katong sa gawas kada gabi. Oo, moto ako na vlog sa una, di ko makalimot. Pinakapaspas mo putos. May gani kinaa mo diri sa interim building, nadyan mo pwesto diri. Nami pisto. Oh, so putuhan gid na siya. Unsay oras mo magsugod diri, sir? Size buntag. As 5 sa hapon. Ah, alas 5 sa hapon niya ay niguman, mamalhin mo dito. Ah, pero karon sa gawas wala mo i-display. Wala. Ah, okay. Sige, sir. Tagpila man imong puto karon diri. Unsa may naani mo? Na kay puto puti o tapol. Ah, okay. Kani tapulan ni sila diri or tapol nga na, tapol man. Basta mo rin tawag, no? Tagpila po di mong kuhan? Puto. 5 putos. 5 gyapon, pesos mo ni. 5 pesos. Nya ang tapol po, 5 pesos po ni. Siyempre. Grabe ka barato diri, uy. Nya ang namoy si Kwate. Tagpila po? Cheese and dine-in, 5 putos. G's dine-in, 5 putos. Grabe ka, idol. Sige, mag-dine-in ko o isa ka puto tapol o kaning puti unya magsikwati pud ko nya amor gyapon unlimited gyapon nato mas kubadog
Aw ka na, oy. Grabe ba ako kahangol og mas kubado. Sumo ni dine-in. Oh. Oh, grabe, uy. 5 pesos na na? Pila? Gis ni. Ay, sorry. 10 pesos ni. Ni akong kan ni 5 pesos. 5. Sige, ani na lang sir. Kanira ko ang 5 pesos na lang ako ani plus kani para partner niya. Sunod ana is si Kwati. So, mo ni atong first stop pamahaw. Ato tagaan na energy atong lawas sa atong pag-vlog the entire day. There is a Carbon Market Interim Building. Kalain mo ang atong idol nga puto si Kwatihan sa Carbon. Available man day sa adlawan na address sa sulod sa building. Wala sila sa gawas, na sila sa sulod. So ato ni sugdan ang ato ang si Kwati. Unahon naton si Kwati kay medyo gwapo kay higop. Bahala wa sukar, pure dark roast. Lasawon lang siya. Dili siya katong grabe ka lapot ha. So ay pag-expect. Barator ba yan na? Kuwata kani kita kaning plato ha. Oh, kana oh. Butangan nato na og atong idol nga maskubado, hinay-hinay lang sa mga diabetic. Pero ako sorry. I like maskubado. Butangan nato og si Kwati. Uy, ato na ni tilawon. Nindot kitong first stop. Kani. Kuwaan nato ni lami. Nara. Dul lami kay maskubado. Mo ni mo start sa mo adlaw. Okay. Cheers, be. Ay, sabi ko lang puto si Kwati kasi may ginahan na. Kupli ni mo adlaw. Utangin doon ng matkubado. Mani mo hatag og tamis ay mo ginabuhi. Ayaw papait-pait. Kalami. Nami doon puto si Kwati miskin saon. Gwapo lang malagkit no. Sakto pagka malagkit, dili gabi kalata. Yaga pon gamay nga pagka chunky gamay. Karon na pod is kaning tag 5 pesos bay. Sa pametong langayan, butangan nato og unlimited maskubado. So kadaghan na niyan sugar ani. Paliguan sa imong si Kwati. Okay. Ug syempre, dig in. Cheers. Unsa man kalainan sa pool ug sa puti? Comment daw ba kung nakaibaw, kay wa na kaibaw. Kay mamaor maglasa. Sa ngayon baka nga dami gyud magputo si Kwatis mabuntag to start your day. Comment daw. Sa akong brag. Sang ayon jud ko. Indot kayo. Dagan pa tadtuon kay dagan kay mga stall pa. Although few ra nag-open, pero maor jud kuno na ang mga karinderya diri sa interim. Energetic na ko. Unsa kay mga pagkaon pag-offer diri sa building. Ato na ta, let's go. Dol, next food stall natong arian ni ini basta-basta no. I think kanira nga food karinderya ako nakit-an nga naay grabe kalamian nga kalderita. So ako ipakita sa inyo ha, Moni si FNJ Cebuano Eatery. Si FNJ Cebuano Eatery, mao gyapon typical karinderya, daghan siya mga display. Naa siya inununan. Napo siya ni mga chicken, menudo, o napo siya kanang lumyagan. Napod siya aning okay kani mga shell na siya nga diretso na uy halang-halang ganahan ko ani. Napod siya paklay, pambato po na niya paklay. Bula-bula, napod siya bula-bula oh, solid pud. Kani unsa ni siya? Baka ni sir. Baka ni siya. Tabaw kani sir. Kani. Kani sir. Kani sa papoy nila kan. Uy, tail, mo ni tail. No, tagpila po ni sir. Tag 60. Tag 60. Solid kaayo. Pero ang inyong pambato is unsa inyong specialty gyud? Amo kan di Kanding. Mo ninyo kanding. Ay. Nagpila man na siya ate. 100 pesos. So kanding ginis mo ni specialty. Ayo kog isa te. Kana ako te, usa te. Unsay pinakagwapong unod kana no? So kana 100 na. Ribs pag yun. Sige te. Kana ako ate. Nakuha ta dul grabe dako sa yung kuan 100 pesos ra. Grabe na aday lamian nga kalderita kanding diri sa interim building. Sa Carbon Market. Interim building man ito, no? Oh, lumiyo no, eh. So, inana na siya kadaghana dol. Walay pabor-pabor kung sa'yo makita ni mo diri. Maujud imong makutam. Sa maabtan na ni mo. So, pa may paniod to, syempre, nakaabot dito og lami. Iyay, kalami, ana. Excited na ko mo, kaon. Pero, marag curious ko ani, ganahan sa ko ani sa ilang. Unsa pa may, kani-kanding nito, eh? Manok na paklay naman no. So, uy, dol na ako nakita diri dol. Isa po nila pambato paklay nga manok. Nagsara kumakaw na na. Pila man ang kilo te? Ay pila kilo. Pila man ang serve na? 40 pesos guys. Sa isa te. Naghasi man si ate. Nairing. Na usapod ka buok be. Lamian na. Sus naong palangdaan. Grabe ka colorful. Enough na to ato ang orderon. So karon nga una ta, let's go. Okay, so naan mga pagkaon sa atubangan, grabe kanindot sa atong next stop no. So ato na unahon without further ado. Paklay, grabe. Klase-klase gud daghan gud karinderya diri. So
wala kay problema, taga diri ka carbon vendors. To ato na naon ning paklay. Daghan kay siya lamas, daghan siya carrots, sayuti. Nindot is baba. Cheers. Kumuha niya kag atay. Wala man loob sa manok. Medyo kay ma-feel nga langsi. Samot ka ni, wala jud niya. Grabe ang aromatics niya. Luya sa carrots, malasahan mo. Samot jud siya, kahumot, kalasado. Damit niya sa itong mais. Wow. Kuha tagamay ani. Tag na to sa itong mais nga idol. Nadia ang dugo, vegetables. Cheers. Gamit dol. Uy, baka. Next na po, kaniyang calderita kanding, pambato niya. Uy, humok kaya natusok na ako. 100 pesos, leave po dito nakuha na part. Tapos, nindot kaayo siya kay undanon pod. Yan, nakanindot is kanding, healthy. Silaw siya na tuming sabaw. Uy, in fairness ha, lapot niya, rich kay siya sa saging saba. Umay nindot niya, wala siya anggo. Kauna na to be. Ati kanina nga kanding is batanon pa. Humo kayo siya. Muna, tanawa oh. Imuro gud siya ma-scrape pa nimo sa imong spoon. Na yang uno do. Gabi ka undanon, lasado ang timpla. Gabi niya ka potato-wy, saging saba, malasahan nimo. Samot nato na yung saging saba ya atong apilon ha. Nya naa ang pagka-tomato niya nga lasa. May klase ang kanding. Cheers. Ako nariringan, so far, ita daw ko na yung pinakalamig ang kandingan. Caldereta diri sa carbon. May gani kinarian na to. Isa sa ganahan sa ribs kay naadi fatty na part. Oo. Nana sa kahumok. Hindi ka palabi eh. Kaya pa dito online pagkaon lami. Tuwayin sila dira. Lamian. Kung ngita ka kanding, upaklay manok. Doon next stop sa itong food stall, no? Nakarinderya diri sa interim building. Grabe. Diri sa kilid is facing ra siya aning SNG Bake Shop. Kani nga view, view. Nice kay mong view. Mao ni ang karang carbon market nga main highway. So diha ang SNG Bake Shop or then diri Wealth Bank at bang ani mo ni siya. Naay diri nakatago ang karinderya si Miano Eatery. Ang naka-special ani nga karinderya is ang iyahang gigantic nga higante nga inununan nga tuna ulo. Pakita na ko sa imo tanawa. Grabe ka idol oh. Ano? Idol ani. Pila ni imong inununan, miss? 80 ang ulo, sir. Tag 80 ang ulo. Ulo, ang lawas. Ang lawas kay 60. 60. So kani kay napad ulo na bilin. Oh, grabe ka idol. 80 pesos barato ra ka idol. Dako na kayo nga ulo nya. Naapod siya nukos. Na siya aning shell. Ano ang shell oh? Lami aning shell oy. Naapod siya anang bulad. Uy, na si maling. Mga salad, ensaladang talong, ampalaya, kinilaw. Naapod siya ginaling, talong, mga prito. Uy, unsa ni kinupsan? Oh, lamian. Kani unsa ni siya? Munggo. Munggos. Lami sa munggos. Oy, ang tuntuhod ani. Okay ra tuntuhod ana, di ra maapektuhan. Ligon ra. Oh. Ligonra. Karon is mo order na ta sa ilang inununan nga ulo. Tara, let's go. Grabe kalami tanawon. Dol, so mo na to ang grabe next nga food stop. Nana inununan nga jumbo. So ang ato is ang munggosus para ligon na tong tuhod sa sige suri-suri. So atong tilawan nila munggos na asyay kinupsan sa babaw, more chicharon, Diyos ko. Cheers be. May timpla. Nango, masibuyas, then machicharon. Una po siya kamatis, aromatics, uban pa. Lamihan siya, di siya parat, grabe. Di siya tabaang, solid. Nana po na itong style ay. Yara na, kaya ato na isubak, murag steam rice. Karon is ang ato ang inununan na tuna. Ano wa? Grabe. Murag ping pong ball. Dako pa ganis ping pong ball siguro ni. Murag siya sa pickle ball. Dako pa. Oh, grabe. Entire eyeball anatomy sa iyahang barilis. Atong tilawon. Let's go. Cheers. Isa sa ganahan sinununan ka dili aslom. Good job ani kay naang parat-parat na dili aslom. So karon balihon na to. Na dire ang unod. No. Sos Diyos ko. Napagani ang entire muscle sa iyang forehead. Oo. Sos Diyos ko tabang. Suod sa atong kababaan.
Legit, dami. Promise. Ari-ani na sila. Ninapad yung mga taba-taba diri. Ganahan ka, sama niyo. No? Lami kay na siya kalingawan nimo. Kung gutom lang jud kay ka, hurot jud ani mo. Uy, nakuha na ko ang cheekbone. Nakuha na ko iyang cheeks. Kani, ang pang kamera mo man ay cheeks. Kana. Kalami. One of the best inununan kung tilawan. Dili ka man siya ni kay dagan kay ni sa kuan. Unod. So pwede rin ka makuha anak kung ganahan ka. Dahil ang iyang inununan, lasado gid ang sabaw, promise. Lambi kini pares og fried rice. Pwede pa lang mag fried rice ta. Nasa diri nga part to, ano? Na diri ang unod pa sa kilid nakatago ay. Kanang iyang jawline niya. Kana ay na kuha ana kay medyo fattier na siya nga side. Dili siya grabe ka dense na seafood. Kalami ba? Naara diri sa interim building, pwede diri ka mare. Dito na palabi. Proceed na punta sa next stop. Let's go. Next food stop na tong Arayondol, siyempre kung mga nakita karinderya, mangita kita glamian na itong paborito na humba o balbakwa. So sa naa, let's go. Tikali dol, naata diri sa kaning Morgyapon, dol-dol ta ganina sa katong isda. Nya naisulod skina diri spikas is kaning mga crafts. Nya isulod nimo ni skina pag sulod ka sa Carbon Market, mo ni mo makita nga stall. Say pangan sa inyo kanana nate. Marites Eatery. So mao ni si Marites Eatery, yung mga baligya sama ani na siya balbakwa. Kani may balbakwa gamay na lang dul, inana siya ka bestseller. Na siya mga sabaw, klase-klaseng turo-turo karinderya gikan sa Nocos, Lumyagan, naapod siya menudo, pansit ug naarang ilang humba dol, grabe ka idol ilang humba mo na kung giapas. Ug nya naapa diha ang mga uban nila mga baligya gikan sa ampalaya, adobo ug uban pa. Pilay mo humba te? 60 pesos ra kanang tulan. Una kay uban ana tag 80, 100, yaha 60 pesos ra. Nya diri sa kuan sa ang imong balbakwa tag pila te? Ha? 50 pesos. Oh, grabe ka idol. Sige, mo order okay, na. Na diri ang mga pagkaon sa tutubangan, sa pametong gilangay mga ona ta. Napod siya free sabaw. Asa ka? Dol kanawi lang balbakwa, grabe ka idol. Daghan kay mga nahitabo diri oh. Kani pa lang daan itsura sigurado jud ko lami ini siya. Or naa sa parat nga part. Tanawa, lapot kay ang balbakwa. Abunda siya for only 50 pesos. Inani na kadaghan imo makuha. Solid ra ba ya? Tuway na to be. Cheers. Adulan ni balbakwan mo tinoy. Dol, ayang lasa. Mura siya humba. Nagipatamisan with tomato na ay peanut o halang. Inana siya. Dul-dul siya anang lasa. Then good job, humok iyang karne. Yung lasa is naang parat gyud sa black beans. Grabe niya ka-aromatic. Wala nagtipid sa lamas. Sigurado ko ani. Lasado kay siya. Kalas kini sa bahaw. Kung sa kanon. So, mabetog langay. Ultimate Idol is steam rice. Idol steam rice in the house. Walay basagan ng trip ha. Kuwang may half right. Nag-diet ng tata. Pangitaan na silang stall. Promise. Dami nila balbakwa. Di ka mahayan. Mau day hapit na mahurot. Kay Diabe, bestseller gina nila. Next na pod ang ilang ultimate humba dol. Mao na gini, lamian kita naon, creamy kayong sabaw, napad yung mga lamas. May timpla ni si ate eh. Chef man siguro ni siya. Restaurant level naman yung lasa. Promise ha? Dul-dul siya Chinese patatim. Mura siya ginana. Saltier na version. Mas aromatic na ang sibuyas ng lasa. Gamay na lang ang unod itong makaon. Kanina bilin is katunod yun wala na kay unod ba? Saan na lang ka katong mga undanon nga side. Itong kaon, lamian gapon. Para niyo. Wako nagmahay na. Nakaon ko siya yung humba. Napay mga humba dire. So far siya kung nakitaan nga. Gamay rin display. Pero hapit na marut yung humba. One of the best. Must try. Makitaan yung stall ni ate. Ate, congrats. Maing klase good.
Murag maglisod na kog proceed ani kay nabusog na ko tungod ani mong kaon. Lami na inununan, lami na kaldereta, lami na balbakwa, lami ang puto unsa pa kay naa. Proceed ta sa next stop. Dol, next eatery diri sa interim building, no? So, ubay dun sila diri, similar foods, pero nagiuban na sila ila own atake og uniqueness. Sama ning next na food stall na akong yarian, kinaa siya yung mga prito na mga class, quality na mga isda. Tagsara kitag prito nga danggit isda. Napod siya aning, I think, kung ako sa'yo, mulmul niti? Kana mamsa. Ay, mamsa. Mulmul inununa, napod siya mulmul nga inununa, no? So, ang nakanindot na niyang stall, gamay na lagi, basta padung na tapaniod to, dagan kay mga on. So, hapit na ni mahurot. Napod siya mga prito diri. Sama aning, napod siya uban mga klase, napod siya mga mussels. Moro ni magkahigoy yun na magka-mussels ka. Nang manamatag inununan, interesado ko mo order ng ilang prito. Tagpila po ni imong prito, te? 80 okay ra te. Mo dyan na kay mahal ba yung danggit pod. Oh, kanapod ako tahong. O, tahong siya, Ni sir. kalamian. Napila mo na? Tag 40 ra ang yan. 40 pesos ra. Ana, lamian na oy. 40 pesos na nakadagana. O, nani ni siya. Dili tungod kay gwapo ang customer. Dili na na. Nani gini sir. Ay, okay, sige, sige. Nani gini. Timan ini dol ha. Pulan mo kog mais so humay sa taron. Are mga una ta, let's go. Na tay tahong diri. Tay dagko kasi tahong oy. Dako ana. Asa kita ginana kadako nga tahong? Di ba hilig mga tahong? Napa, uy, kalami tanaw na na. Ay, butang na to dire, gather na to mga tahong miski. Gaya lang kog mga maski 5 ka buok. Butang aning shell niya nga dako kayo. Kana, sos grabe asa ka 5 ka tahong na in one shell. Tana to gamay og sauce palami. Okay? Cheers na to be. May tahong eh. Dami lang sabaw. May timpla. Naamparat. Grabe ka ultra seafood. Takto pa luto. Ngay lamas sa luya. Bombay. Dami ang tahong oh. Way baka. Dami. Siguro barato rin sila. Doon rin sila sa Pasig. Kay carbon man sila no. Kung barato rin tinda diri. O nagin niya. Ang atong prito nga danggit. Kuha na itong unod. Wow. Mura isa ka kanunan. Dol, lami yun ang danggit na prito dol. 80 pesos. Good for 2 to 3 person. Pero sa ako ara ni. Lami, creamy ang meat. Takto ka prito. Para, siyempre, lami na sa ato ang rice. Lami, ang klase. Itong balabi. Murag, way sipyat, tanan food stock na itong ariyan. Puro man jud, home feel, home lasa. Murag kag nagluto oras balay, barato pa. Proceed na punta sa next stop. Let's go. Ha? O pa ka nabusog? Wala pa. Napakuno yung lamian dito sa unahan. Dol, last stop sa tong food stall or food karinderya na ito arayon dito sa interim. Di na ako kaya, Dol. Promise. Busog na kayo. Dagan na tanatuan. So, please, last na gini. Nanong wala na lang gudji ko ni stop. Kay kaning kananana, isa ni sa mga pinakasikat na kananan diri na dapat i-must try gyud nato. Inaari ni siya vlog, labi na si Mamacita Lacotsera. Siya nakaari na siya diri sa ilang sabaw. Pero akong giapa sa nila is mag-healthy living ta kana sila lamian nga utanon. Utan sa takaron. Kay grabe puro na di na mayo tig pangaon. Di ni basta mas na utanon usay nga naa mo na to tan-awon. Tara, let's go. So dol mo na ni si Blue Mac Canteen or si Tintin Eatery. Oh, pamilyar ra, di ba? So, mo na. Daghan kay tao mga rideri. Naata diri ani sa ilang main food court. Hawan na siya, yahay mamugaway. Tapos diri naa imong view, nindot kaayo. Nagkaon kag utan nya inana imong view, why problema? CC Lex. Oh, di ba? Oh na. Nya diri ang sa likod na part sa Ermita na ni. Barangay Ermita, ating Lahos. Na di ang SRP. Oh, diha ang Puso Village unahan. Ngayahay sa hangin. Padong dire inana kanindot siya. So nindot ikaon og utan karon. Sa may mga pagkaon nila, tara let's go. Udto na karon alas 12 na. Grabe ang jump pack dire, grabe daghang tao. So excited ko. Wala na kaya halos sila mga pagkaon. So pero naa sila dire humba, curry, menudo, pang breakfast, gulay, utan, naa sila inununan, naa sila lumpia, ug uy turtang talong. Ay unsa inyo pambato gani? Talong or bula-bula. Bula-bula. Pero na pa may bula-bula.
Gusto na lang yun. Tapila may tortang talong. Ang kartang talong kahit 45. Tag 45 yung tortang talong. Ah, okay. Tapila man yung itong inuutan nga. Tinunuan mo is 45 sa lang. 45 pesos. Sumod, ulog, lumia sa imong tinun. Amo ni tanan. Uy, nalagi ni subak. Ay, lahi po daw ang may subak sir. Lahi. Ah, tagpila man na subak. Ang may subak sir guys, 75. 75. So kani mulmul ni. Oh, bol mo. Ay, lumia sige mo order ko ani. Kuha ko ani usa. Tapos kuha sa ko sa imong tortang talong nga lamian. Salamat kayo, sorry, daghan pa kayo taon. Ready na kumukaon. Sige, thank you kayo. Grabe ka busy. So, ready na to order tacos na ta. Let's go! Sige, so naana itong mga pagkaon dire. So, before to mo proceed, na ako introduce ninyo nga grabe ka solid nga seaweed dol. Fried seaweed. Kani pang idol kani. Online na siya dol. Na siya daghang klase-klase ng mga varieties. Ikan sa seafood, adobo, hot and spicy, original, sour cream, napod siya squid, dried squid nga lasa, napod siya seafood nga lasa or barbecue. So isa sa mga favorite nako ani nila isang ilang original is spicy. Na sila spicy version. Dol online ani pero grabe ni ka solid, promise. Kung ganan mo order ani, please check ani nga Facebook page for more details or the comment section below. So ako mag-add ko ani kay ganahan kong seafood. Butangan nako ni siya og gamay nga seafood. Kani si crispy seaweed snack. Basta grabe kalami. Mao ni akong ganahan suwa-suwa kung wa ko bidli. Kani nga seaweed akong kaunon. Kanaway ang sodo. Di ko mo to grabe crispy taas pagit siya. Oh, inana kanindot ang iyang seaweed dol pawa sa bidli. Grabe kanindot diri na to ah. Kuwatag do ka buok diri. Nakanindot pagid is syllable pa siya. Okay, so unaw na to ni tortang talong. Kanaway tortang talong. Uy, grabe. Crispy na siya crispy nga part. Ano mo? Guwapo kayo, tambok. Burg ako. Cheers, be. Ay, kalamit siya yung tortang talong. Grabe kaluto siya yung talong. I think grabe pagka-ground ano yung tanong, grabe pagka-mash. Hantod na wala na kay ma-feel halos nga unod sa talong. Na-merge na siya sa itlog. Nakanindot, ang parat tostado niya sa yung itlog. Lame. Lame. Kahit ka ni rice. Next na po ang iyang utan. Kanaway ang utan dul, tinunuan. Ah, grabe kalami. Sauce. Porta mo kaon mo na itong buhaton. Kuha. Kuha ta og tortang talong dire. Maghimo ta og murag sushi. Haidol sushi nga na seaweed. Na, butang na to rice diha. Butang na tong tortang talong sa babaw. First time ever in the history of in the Philippines, Cebu. Si Haidol butang og talong sushi. Oh, di ba? Order na para makainani sad mo. Lami lang seaweed, promise. Cheers. Kalami. Ay. Order na. Kanindol, nakanindot yung utan. Naatay gikuha ang add-on isda. Mulmul pa dyan siya prito. Inanak alasado na. Kuha tagunod. Oh. Okay. Kalami ana. Kuha tagutan. Nay kalabasa. Naa siya kamunggay. Naa siya alugbati. Ang kanindot, good for sharing. Pag siya, dili rin yung good for one person. Upat na makabuok, share lang mo ani. Isa lang kaputahi. Tipid na kayo eh. Nga isa pa, healthy. Nga siya patula, bati, kinunuan pa. Finally, naka-vlog na tagutan. I think first time na ito na-vlog utan. Promise. Dol, arean na sila, must try gini sila diri. Si Tintin Eatery. Og dili ra diri. Daghan kay pagkaunan diri sa interim building sa Carbon Market. Open sila sayo kaayo 6 AM. Naana daw kuno luto. Hantod na siya 5 PM. Nya ang next ana mamalhin na sila sa ubos ang uban. Wala kay mamaligya diri gabi. So diri daan pamahaw pa ni udto ra gyud. Ana pa putag lain po trip. May tatang talong mo na eh. Doon, so muna to atong video sa atong ultimate food trip diri sa Carbon Market Interim Building. So karon kay bawo na mo unsay naa sa sulod, dagan kay mga klase mga baligya, tinda ng mga karinderya. So mga klase-klaseng sudan imong paborito. So dili ra ni ingon na Carbon Market ra mangumpra ka or mamalit kag butang. Mukaon sad ka pwede ra gyud. Kay mga barato mga pagkaon diri, fresh from the Carbon Market or Pasil. So why kaso? So ato mga food spot na kagituan, unsa kay inyong ganahan, tilawan or suwayan, comment down below.
O kitong nakaari na diri, kung mga arbon magana mo, nakaari na ba mo diri? Comment down below. Kung namoy mga pagkaunan diha na ikasuggest, please comment down below. Kay try na to gatuon. Favorite gina ko, halos tanan na karinderya na agi ko favorite. Siguro ang best part of me is ang inununan, lami ang munggos, ug also lami ang katong tinunuan nga utan. Ug ang tortang talong, promise lami gito siya, solid kaayo. So isa sa mga favorites. So ano ko'y problema kung mawari kog carbon adlawan, pwede ra ta mo kaon dire. So now you know. Salamat kay pagtan-aw ani. If ganahan ka nga video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, hi do Steve. Nawalay jacket na nag-ingon, hingat, humping and take care. Bye. Whew. Hanap sa CR kay gabi daghanan akong kaon eh. Nainit pa jud ako dire, may gani kay nay pharmacy sa Atbang. Uy, kalimot ko, sugo di ko palit og ahos.